mga beshiwap, Marjo na adlaw. This is your single tita and I'm back. Cheers! So happy Sabbath day kanatong tanan mga beshiwap. Kumusta man mo? Kumusta inyong semana? O kumusta ang inyong adlaw ang igpapahulay? Well, kami dire sa Hillview Church, malipayon kami nga nagsaulog sa adlaw ang igpapahulay gikan sa Sabbath School program down to hour of worship ug karon mag-spend nami sa among AY program diri sa fish pond. So nahanda ni si sa among church dapit diri ila Antinini. So located ni si sa Season District, Surigao del Norte. So grabe jud kanindot sa feeling mga kaigsunan. So bitaw mga beshiwap no, nasaya ra ko yung ato pero pwede ra man pod igsuon naman ta diring tanan no, Charles. So bitaw no, sa kainit sa panahon naka-decide jud mi nga diri mi mag-spend sa among AY kay syempre para ma-relax pod ang among feeling. So malipayon jud ang mga kaigsunan sa Hillview nga nag-spend ning among nature AY program ug dalaygon kaadyo ang Ginoo for this gift of nature nga ijang gihatag kanato nga diin maka-connect pud ta sa ija while enjoying the beauty of His creation. Kapil mo na ako sa vlog. O dali call, tanaw call kay picturean samtang nag video. 1, 2, 3 smile call. Serius. Hi! So pauli na meron, humanami sa mo kuan Sabbath, humanami sa mo AY program. Padong na pud mi mamayabas. Charot. Mamayabas jud. Nakita ko bayabas man god na na may bunga. Ay, lusot lagi taanin sungod sa sige reels. So, mahara ta mga beshiwap. So, napod tayo sa ka-vlogger diri Kadagan vloggers diri sa so, thank you so much for watching my vlog. So, I hope that you enjoyed watching it and ma-feel po ninyo ang kagana sa nature. So, goodbye. See you in the next one. Bye. Braan mo kung iba. Kanang lingod. Init man dari ng adlaw. Init man din na kay kuan man. Init man diha. Ate sa kanton kailan mo. Baanay sa duwa. Isa kang una makita na video. Nay, bawal. Bawal manguha. Punyin. Punyin. Udimin. Punyin. Udinin. Udimin. Punyin. Sige pa Jaya. Boboy may gula ka, sige. Dalagani diya. Dili man ni magsilbi nig picture ni kay ato. Dapat diyan ite talitan.